Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab ka niyo. Mga igsuon, magdungan kita pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya ngayang gihatag kanato. Bisan pa sa daghang mga katalagman, mga pagsulay nga atong nasinati, apan ato pod nga nakita ang kamot sa Ginoo nga padayon nga naglihok uban kanato. Karong adlaw may igsuon tungod kay anticipated mass naman atong gisaulog ang dedikasyon sa Basilika sa Litran. O garon mahimo kita ngayon sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Ginoo, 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 kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo, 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 kaloy kami, kaloy kami. Kaluyan nung kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagta sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Hesukristo, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan.
O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan, nga ginama sa mga buhi o piniling bato, pilo-piloa dinhi sa imong simbahan, ang gahom sa grasya nga imong gihatag, aron ang buutan nimong katawhan, kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langit noon. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya, gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan, dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala, libot sa ganghaan, didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglungsod ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot ni ini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon nga ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagagahong nga Dios, ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang makagagahong nga Dios, ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Pusa wala kita'y kikahadlukan. Bisan kon ang kalibutan matayog, ug ang mga bukid mabanlod,
ngadto sa kahilad man sa dagat. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang tanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan. Ang Diyos mo tabang kaniya inighayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Diyos anay aupan ka nato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman ani auban ka nato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kami mga kauban sa buhat nga naghiusa sa pag-alagad sa Dios. Ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mausab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako ug sama sa usa ka batid nga panday ipahimutan ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia,
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem, didto sa templo. Nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining templo ha. Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maningkod palihog. Karong adlaw maigsuon gisaulog nato ang dedikasyon sa basilika sa Letran. There are 4 major basilicas in Rome, and one of those is kining St. John Basilica. Nganong dako man kaayo ang kamaong kasaulugan, labi na natong mga Katoliko, natong mga Kristiyanos, tungod kay pagpahinumdum ni siya nato maigsuon nga ang labing balaang balay sa Dios sa panahon ni Jesus mao ang templo sa Jerusalem. So muna no nga we must show reverence, respect to the house of God. Apan niadtong panahon na maigsuon ang palibot sa templo nahimong lugar nga baligyaanan og mga hayop nga para gamiton nga isakripisyo nga dos templo o nahimo po ding dapit nga pailisanan o salapi. Ang mga namaligya ay miisip sa balay sa Dios ingog merkado, no? Way kalahias merkado. Kining sayop maigsuon nga paggamit sa templo dili maantos sa atong Ginoo. Silang tanan giabog pagawas o gibadlong ni Jesus. Muna no, muna sa konteksto sa ato ang ebanghelyo karon maigsuon. Talagsaon ra kayo no ang mga higayon nga makadungog ta nga nasuko si Jesus. Nasakitan siya sa nakita niya nga nahitabo diha sa templo. Og nasuko siya. Nasuko si Jesus tungod sa dili makatarunganon nga sitwasyon. Nasuko siya kay gusto niyang hunungon ang dautan. Adunay mga higayon maigsuon nga kinahanglan kitang mubarog batok sa dautan. Ang mga sistema, mga istruktura nga atong gibuhat nahimong puy-anan sa sala. Sa atong panahon karon, grabe no? Kung
gihimo palang unta ang angay, makaingon siguro ta gamay rang namatay atong bagyong Tino. Kung gi-implement palang og tarong ang mga flood control projects, siguro ta may gisuon na daghan untang kinabuhi ang naluwas. Ug mao ni karon may gisuon sa atong panahon karon na ay problema nato kung di ta ka maong masuko og maglagot, labi na sa hitabo sa tuang katilingban. We must stand up against corruption. So mao gini siya migsuon, dako ni siyang hagit nato. Dili ta wa ta maghisgot og billions, no? The other day gipagawa sa CDN ang mga listahan sa mga flood control projects dinhi sa Cebu. Jesus, kadaghan migsuon, no? Pero magpanlingo na lang kita kay nga naman ulahin ng tanan, daghan ng mga kinabuhi ang nakalas. And this is a challenge for all of us. If we do not do something today, kita ra gyapon mag-anto sa umaabot. Muna nga mahinumdum ko sa mga pulong ni Gina Lopez. Katong siya pa ang DENR, wa man to siya kuan gid, no, ma-proclaim as DENR Secretary, pero sa iyang panahon grabe kito siya, barug ito siya migsonoy. Muna nga daghang nasuko, daghang naglagot, nga naman tungod kay ang nakatabang sa ubang pipila ka mga tao nga nahimo silang adunahan, mao man poy perting pagkaluoy sa uban mga igsuon, labi na tong mga kabos. Muna panahon sa katalagman, panahon maigsuon nga dunay mga trahedya, ang pinaka makaluluoy ang mga kabos. Nga naman, dali man maka-bounce back ang mga dato, kailangan sila kapasidad, naman sila kwarta. Apan ang mga kabos, natuaron sila sa evacuation centers. Nakaadto na mo sa mga evacuation centers, dinhi sa Mandawi, makahilak ta maigsuon. Luoy taon kaayo. Wa sila ang uban nila maigsuon, way nadang mga sinina na dili lang ilang mga balay, apil ilang makabtangan. Were washed out sa katong kusog nga baha. Luoy kayo, naghatod mi ngadtog dihay misimba atong miaging adlaw, nakadungog siya sa ang panawagan usab ni Bishop Abitoy, sus di anhi siya sa parokya. Nagdasyag mga sidako nga mga sinina. Motuumog sa dili. Pag abot na mo dito sa evacuation center, sus nag-ilugay sila. Nga naman, daghan day nila maigsuon, wa ginadanga sinina. Ang ila ra yung gisulot. Ug mo na, no? Dear sisters and brothers, kining mga tawhana mo daog pag-inis 2028 election, there's something wrong with us. Luoy kita. And we must denounce corruption at all levels, which costs the poor very dearly. Karong panahon na maigsuon, lisod mahimong pari. Karong panahon na lisod mahimong tinuod ng Kristiyanos. Why? We must give witness to our faith. We Catholics should not only be satisfied with going to Mass, with praying the novenas, with praying the Holy Rosary, but do not care much about changing our ways. Muna, dako ning hagit nato to say no to injustice, to say no to corruption. So muni, Jesus in today's gospel cleanses the temple. Stop turning my Father's house into a marketplace. Ayaw himuang balay sa kong amahan nga merkado. For Jesus, the transactions in the temple have lost the spirit of true worship. Kaya naman, nahimo namang merkado, dili naman ni balay alampuanan. Kana bang giingon ba nga worship without devotion? Misulod lay kasimbahan, misimba ka, pero o yun manggihapon ka sa mga human rights violation, o yun maghapon ka sa mga teaching kanang against sa teaching sa simbahan. Ganahan man kay ka, no, nga mobarog in favor sa abortion o uban pa same-sex marriage. Mao pa gitudlo sa tong simbahan.
Sisters and brothers, the house of God should not be desecrated. Siguro baguhay lang nakadungog ta sa nahitabo sa simbahan sa Liloan, di ba? Gipatay sulod sa simbahan, ano hitabo? Siradong simbahan. Gisiradaan ang simbahan, Megzoon, because the church of God was desecrated. Og muna'y mahitabo, Megzoon, kung kana bang naay mga dili maayo nga mga hitabo sud sa ato ang simbahan, because the house of God should be respected. Muna yun anak ka-importante kabililhon, Megzoon. Ang nag-antos dili katong tao nga nagpatay, kundili ang tanan apektado. Mao ni siya dakong hagit, Megzoon, sa atong panahon karon. During the time of Jesus, ang mga negosyante, the merchants are there just to make money. Nahinumdum ko ba nung naas las temple, dili aron magampo, kundi aron magnegosyo. Nahinumdum ko dito sa Jerusalem, dito mismo sa Holy Land, daghang mga tourists. Excited kita nga motanaw sa mga dapit nga nadtuan ni Kristo. Amao din dapita nga dinhi siya na tao, mo din dapita nga dinhi siya nagsangyaw, mo din dapita dinhi siya misakas langit. Og tuod, Megzoon, kahibaw mo na may mga simbahan nga gitukod ang maong mga dapita. But very sad nga naman, ang namaligyag rosaryuhan, mga Muslim, niadto sila dito, di ron magampo, aron magnegosyo. Munang kung di ka magbantay, itanaw ni mo, imbis Henry man ang naas babaw, Jesus of Nazareth, no? Human Savior. So, tuod ba yung ang nakabutang, dili Henry, NB. Yeah, hindi ka magbantay. Kung di ka magbantay, uy, siyam ram ni kabuok, napo monta ni. No? Muna, kaya nga naman namaligya ang mga Musliman. They are there not to worship. They are there in the temple just to make money. They do not express a life of loving obedience to God. Mas bugat paminawon biya, Megzoon, ang version ni San Mateo, ni San Marcos, San Lucas. Ayaw himoa ang balay sa akong amahan nga taguanan sa mga tulisan, taguanan sa mga kawatan. Naninda gawa sa templo, barato ra. Pero inigsulod di mos templo, na ay mura dito Department of Health, maoy mo inspection, mo inspection sa mga hayop. Kaya ang uban Megzoon, magdana mga hayop, gikas ilang balay, kung ang ihalad, kung pobre ka sa lampati, kung maayo kang pagkabutang, karnero imong ihalad, baka, muna. Og tuod, magdana intong mga kabos, o mga hayop, nga mo ihalad dos templo, ikabot dito, di ka dito makahalad. Eksaminon o sana. Kung wa ba'y diferensya ang imong hayop, inintanaw, oy, kini imong pati, libat ba ni? Di pwede. Mapugos ang mga pobre, kaya wa man makapasar ang ilang gibit-bit nga halad, mapugos sila ang mga kabos sa pagpalit o halad, sulod sa templo, nga mahal kaayo. Mauna siya, muna nahitabo, suko kay Jesus. Nakita din niya ang mga butanga. Punan pa, nga dunay daghang mga money changers, inigpailis og kwarta, ubos kaayo ang ilang dawat. Na ay mga Hudiyo nga mga balikbayan, ang pagpailis didto Megzoon from dollar to shekel. Kay kanang shekel may dawaton dito nga kwarta. Di man dawaton sa temple tax kung mabayad kag dollar. Kinahanglan imo gina siyang pailisan. Naay daghang mga money changers. Grabe ilang abuses, Megzoon. Mao na nasuko ang atong Ginoo, Megzoon. Jesus points out that He wants mercy, not sacrifice. Animal sacrifice is not a substitute for compassion and charitable works. To love and to forgive is better than temple rituals. Moni, hagit na to, Megzoon. Ang balay sa atong Ginoo, kinahanglan ato ang ampingan, atong respetuan.
ipabili na to ang iyang pagkabalaan, mga igsoon. Apan di lang kutob diha. Kita nga magsigig anhi sa simbahan, sa balay sa Dios, makakaton sa bunta ta sa kinaiya sa to ang Ginoo. Muni iyang giingon, nagdilaab ang paghigugma sa Dios alang sa balay sa iyang amahan. O mahimo unta ning leksyon nato maigsoon, no? Kining mga nahitabo sa atong katilingban. Mahimo unta ning leksyon nato. Sirado gid atong simbahan if the church is desecrated. So muna no nga ang sayop nga paggamit sa balay alampuanan sa balay sa Ginoo kinahanglang dili gid natong uyunan, no? So maningkamot ta. Di ni trabaho na namong mga pari. Trabaho din natong mga magtutuo, mga igsoon. That we have to safeguard our church. That we have to maintain and to show reverence and respect to the house of God. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang atong manluluwas nagpuyo sulod sa buhing templo sa iyang simbahan, ang binunyagang katawhan nga nagkatigom libot sa sumusunod ni San Pedro. Magampo kita ngadto sa atong amahan, dinasig sa Espiritu Santo diha sa atong pag-ingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangini kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, mutubo diha sa kahiusahan ug sa pagtuo pinaagi sa atong makanunayon ngadto sa Santo Papa Leo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga nangita sa Dios makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga mapadayag nato ang atong pagtuo pinaagi sa paagi nga kita miamping ug migamit sa balay alampuanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, mamahimong buhing mga bato, dito sa walay katapusang templo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Ato sab nga ipadangat sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pagampo. Labi na kining umabot na pud nga bagyo. Atong iampo sa Ginoo nga dili unta mapun-an ang atong mga pag-antos. Labi na sa mga lugar nga na-identified nga maigo sa maong bagyo nga uwan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Mahigugmaong amahan, panalangini ang imong katawhan nga nagkatigom nining imong templo diha sa imong altar. Isip imong mga lawas
mistiko, templo dinhi sa yuta. Naghalad kami mga pagampo nga na kanimo, malaumon nga moambit kami sa samang kabanhawan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gayong sakripisyo, dawaton ta sa Dios sa Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. Ginoo dawata ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron ang kanunayng tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo, nga masanag sa kinabuhing langitnon, apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagka malipayon niya nga inahan nga nagdalas imong anak, mapahiluna siya diha sa imong himaya sa langit. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan. Dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Oban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay.
malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluoy kaming tanan himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga walay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag ganha kanimo mga kagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nakasalangit, pagdahigon imong ngalan, mabot ka namo maging harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasalakan namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tanabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa lag mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala kung nila pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Kalawat kanimo panpumulong mo lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Dios, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem, pinagi sa iyo tanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, o nga makasulod kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nindot kaino nga karong mga panahon sa kalisdanan, manggawas gyud ang mga santos, tinuod nga mga maayog mga kasing-kasing, no? So, hinaot pa unta nga makahatag ta og tabang, labi na sa ito maigsuon nga labing nagkinahanglan karong panahon na. So, tomorrow, Sunday, ang ato ang first hatag paglaom relief distribution
sa ato ang mga igsuon nga apektado sa maong bagyo. So, we are preparing for 5,000 packs of goods nga atong ihatod sa mga lain-lain nga mga municipalities through our parishes. Kay adto man nato ihatod ang atong mga parokya, mao ang atong mga chapel leaders, mo na ma-identify kinsay mga labing kinahanglan, labing lisod nga sakop silang kapilya. So, muna no nga importante kay ang atong mga chapel leaders, ang atong mga parish caritas leaders nga kita pud apektado man ta karong panahon na, pero sus kanindot maigsoon kon mahimo tang kamot, mahimo tang tiil sa ato ang Ginoo. Kanang ikaw apektado sa kanya, nitabang ka, that is not only health, that is love, no? So hinaot pa unta daghan ang makita nato nga mga santos karong panahon na nga kanang mahimong kamot, mahimong tiil sa ato ang Ginoo. Manindog paliho. Ang Ginoo maanaa ninyo, maanaw sab kanimo, ug manalangin kaninyo Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahaladang misa, daling ugmaog kalinaw ni Kristo. Salamat sa Daghang salamat.